dinhi na siya nagpuyo sa una kauban na niya ang mga apostoles di patay siya ilubong ug nabanhaw hangtod karon kita naghulat niya kuhaon ta mubalik siya durang pagbalik niya busa kita mangandam na sugaton ta ang Ginoo balik na giingnan niya ang mga apostoles moadto siya sa balay sa iyang amahan maganda o puluyanan ug mo balik siya